Maayong adlaw kaninyo mga igsuon. Welcome sa Andres Channel. Hinaton ta nga inyo hatong nagustuhan ang akong unang piano tutorial sa kantang Walay Sama by Simbang Bisaya. O karon nga igsuon no, ako himog tutorial ni ining moong kantang nagauluhan og Biraha Ako by Jerome Susun. Kini nga kanta akong gikuha sa Key of Apple. Ang gatong intro mga igsuon no, ako lang hinahinayon para makakuha sa ninyo. Okay, di na ta magdugay pa og ato ng sugdan. 3, 2, 1, go! In Apple, ana tong igsuon no. Then Eagle, D, then Apple, then B minor, gikan sa B minor, C sharp minor dayon kining balik D, then Eagle minor, okay, dayon D. Pag tuplok sa D, dili po kasi F sharp, then balik ka Apple, dayon B minor na po, dayon C sharp, dayon balik D, then Eagle. Itong usbo no, Apple, Eagle, D, Apple, dayon B minor, C sharp, dayon D, Eagle, dayon balik pod Apple, dayon B minor, C sharp, dayon balik D, Eagle, dayon verse. Then akong gamit sa verse ng igsuon no, ako lang i-flash sa nining screen ang ato ang ang mga chords nining maong kanta no. Ang verse, pagsugod niya, Eagle, Apple, then Eagle, dayon G, inverted G akong gamit ng igsuon, dayon balik D, then Eagle. Dayon sa katong ikatulong line sa maong verse, Apple gyapon kong gamit, dayon Eagle, dayon G, diba ganiha D, so karon B minor na pod, then Eagle. Inuwi ang akong mga kalapasan, gusto mo ang pinikuhan akong dulan. Dayon sa pre-chorus, ang akong chord nga gamit is F sharp minor, pero ang akong gamit nga F sharp minor is inverted nga F sharp minor. Ano may no? Then C sharp minor, then D,
minor, dayon D, dayon balik eagle, Sa makausap ka, una ako, walang espiritu. Himuang ang magkapayo, kinulungan sa imong dahon, sa imong presensya, sa makausap ka, una ako, walang espiritu. Una ako. nya dayon dinhi sa chorus mga igsuon, apple, eagle, D, balik apple, then B minor, then eagle. Sige, hinahinayan na to eagle, D, apple, B minor, eagle, balik apple, eagle, D, apple, B minor, C sharp minor, D. Dayon sa outro sa chorus, apple, balik apple, eagle, D, apple, B minor, dayon balik ta sa intro. Pero ang atong intro nga pagahimuon diri is kuan na lang ang katong primero nga sugod sa intro, then ang katungla sa intro nga may ana ba. Gingon ana na ko ang intro pagbalik ng igsoon. Ana. Dayon balik naman og verse, dayon pre-chorus, then chorus hantod sa end sa kanta. Mao ra gyapon to ang intro gaina. Dayon pag D, dayon balik naman verse. Dayon and so on nya hinaot tang mga igsoon nga kining maong tutorial makatabang kaninyo sa inyong pagsipra sa maong kanta. O ayaw kalimot og like, dayon subscribe, dayon ay pug kalimti dayon og pindot ang inyong notification bell para kuan updated kamo pirmi. Okay, ug mao lang kana tanan mga igsoon. See you on my next video.